Sa unang pagbasa, gihisgutan ang the fall or ang pagkahulog sa kaputli sa unang tao or mga tao nga gibuhat sa Ginoo, nahulog sila ngadto sa kahugawan sa sala tungod sa lansis sa bitin. Kinsa man tong bitin? Kaila mo ato? Gisingan ato niya? Kinsay nga bitin? Ang yawa, si Satanas. Ang limpyo nga tao nga gihimos Ginoo, gihugaw-hugawan sa yawa, pinaagig sala. Yaon sa manang salaa, gitawag na natog original sin. O gikan diha, mibaha ng salaa, hangtod sa katapusas kalibutan, ang tanang tao mataptan gyud ana. Tingali, matud pas atong ikaduhang pagbasa, kitang tanan nga gihimos Ginoo, diha naman tadaan sa iyang hunahuna. Hasta ang umaabot nga katawhan nga himuon sa Ginoo, naa na nas hunahuna sa Ginoo. Maubitang sala ginang maggamit anang pills, kanang contraceptives, labi na ginang abortion, nganuman kay kanang miturok nga bata diha sa taguangkan sa inahan, naa na sa hunahuna sa Ginoo. Sa ato pa, intentional. Sige, lingay mong tupad. Ing na wa pakamatao gihuna-huna nakas Ginoo. Giing na wa pakamatao gihuna-huna nakas Ginoo. Pero ang hunahuna sa Ginoo usahay supakon sa tao. Nganuman tintalon man ta yawa. Mao na ang yawa mo ingon dayon sa magtiayon, tulo na nakabuk inyong anak, hunong na, palaygit na. O wa na, inyo na nang hunahuna. Nya kun pun-an day nas Ginoo og laing tulo, imong supakon nga naa man toy plano ang Ginoo ato, intentional man na. Oh, di ba? Mao na pagbantay. Si Maria gibutang na sa daan sa planos Ginoo. Ningon ang Ginoo, hugaw naman ang tanang tao, maghimo na sad kog bag-ong tao na kanang limpyo inigsugod, pamasin nga ma-reverse ang maong fall kadtong maong pagkahulog sa sala. Maghimo kog tao nga hopefully dili unta mahulog sa sala. Hope lang to. Kay nga naman ang plano sa Ginoo kinahanglan man uyunan sa tao. Without God, dili ta maluwas. Pero without our cooperation, masayang sad ang kaluwasan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na ni tabang bakas pagluwas sa imong kaugalingon. Ing na nitabang ka. Kay usahay ra ba, moingon ra ba dayon ta? Ada, ang Ginoo na lang gyud mahibaw pader. Pagbuot lang gyud Ginoo. Unsa ka, imong paminaw, malangit ka. Ay pagbuot lang gyud nas Ginoo pader. Dili oy, kinahanglang magbuot sad ta nga maluwas, mukuyog ta sa plano sa kaluwasan. Muna si Eva o si Adan, wa mukuyog, na failure sila sa pagkuyog sa kaluwasan. Partnership manggod ni ang kaluwasan, Ginoo ug tao. Dili pwede Ginoo lang. Matud pa ni San Agustin man siguro to, bugo-bugo sa kuaning mga kuang-kuan. Ingon si San Agustin mantingal ito, ang Ginoo nga naghimo kanato nga walay pagpananghid kanato, dili muluwas nato sa way pag-uyon nato. The God who created us without us will not save us without us.
Ani samot na Ginoo, ana mo kasabot. Hiling ay mo to pa din kasabot ka ato. Binisaya man to in English. Wa gyud kasabot. Ang Ginoo nga naghimo nato nga wa mananghid nato, dili sad muluwas nato nga way pag-uyon nato. Di mamugos ba ang Ginoo? Di niya ipamugos ang iyang kaluwasan. Mo na si Maria himo sa Ginoo nga putli, nga wa mahibaw si Maria nga putli di ay siya pagsinugdanan, pero nagngandoy ang Ginoo nga one moment in the life of Mary muuyon siya sa kaluwasan. Ug mao na ni ang atong ebanghelyo, giingnan na siya sa Ginoo, magmabdos ka og Ginoo nga mao ang manluluwas. Miuyon bas Maria? Wa. Mayuhan ninyo. Unyag ingnon karos Ginoo, magmabdos ka. Nya ikadusi na magmabdos ka. Kay mao ni ang makaluwas. Muuyon ka dili. Ayaw na tudlo ang way bana. Anong inyo man ang tudloon nga nagsige man na dugay na kong niuyon, dugay na kong niuyon. Wa gyoy niuyon ako. Ay sagdain na lang sad nang wa pilias Ginoo nga maminyo. Ayaw na lang sad mo pamugos kay kamo ra ba sad no mamugos sa gyung maminyo. Gipili mo sa Ginoo nga dili mo manganak kay wa mo ibana, mamugos gyud nga manganak. Ang to na lang noon makaapil na lang mi usa. Unsay imong gikinahanglan day? Anak ra gyud father. Available ko. Ayaw pamugos kay plano nas Ginoo, mamugos man ka. Pero og naa say plano ang Ginoo nimo, ayaw sad supak ka ug paanakon gyud kas Ginoo, ayaw sad pagsupak. Mao na si Maria, igo ra siyang niingon, unsaon man pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki. Virgin man ko. Ingon ng Ginoo, don't worry, ako na'y mag-igo ana. Ang Espiritu Santo mo ay mo pamabdos nimo. Nganli naghisos ha, kay manluluwas na, balaan na. Ingon des Maria, mahitabo unta kanako, be it done to me according to your word. Kanindot unta kitang tanan mo ingon, mahitabo unta kanako ang imong pulong. No? Inigingos Ginoo, palit og slat. Mahitabo unta kanako ang imong pulong. Palit dayon kag slat. Di ba? Ana ra man gud na. Pero mayon ka, ayaw sa Lord kay ako maning ipalit og kuan, ako maning igasto kuan, ako pa man iparenovate among balay, papintalan pa man akong usab akong sakyanan, ako magpalit pa man kog bag-ong sakyanan. Ayaw lang sa Lord. Mayon ding Ginoo, mabangga ka. Bago kay kag sakyanan pero nabangga ka. Ginoo, luwas atong Ginoo. Taw luwas og ni palit pa kag slat, wa ta kakapalit anang motor nimo karon. Nya kay wa man ka kapalit og motor, di ta ka mabangga. Di ba? Ingon Father ba, mamugos na gid sa iyang slat. Iyang nagitang banggaon. Di wasa ta kay bao. Sige kag paayos imong balay, sige kag panindot sa imong kural, sa imong balay, di gyud ka mo palit og slat, di gani ka mo tabang sa imong silingan nga porting lisura, nga mao man ay sugo sa Ginoo nato, generic man nga sugo, love your neighbor as yourself. Paglinog, hugno inyong balay, porting lataan nimo. May patong inyong silingan nga tarpulin ra mo igi kanang giatop, pagkahugno agiwakli lang sa ang imo siminto man niya 2-story pa gyud pagkahugno pisa to imong silingan banday-banday lang kawayan pagkahugno agiwakli lang nigawak uy sa maron uy akong silingan nahugno na sus patay ka niya. Importante mura naman nagsige na tagpanonglo ani ay pero mura biya sag tinuod nakaron
Unsa may nahitabo sa dihang si Maria limpyo sa sinugdanan. Si Maria mipabaha og kalimpyo ngadtos kalibutan. Gitawag nato kini og kaluwasan. Kinsa man ang mitubod gikan ni Maria aron mahimong kaluwasan, si Jesus. Si Jesus mao ang buhing tubig nga naglimpyo sa atong kinabuhi. Giunsa man ni Jesus pagpadayon nga ang kalimpyo mubaha sa atong kinabuhi, pinaagi sa tubag katikista. Sus, Ginoo ko mama. Unsa may inyong gitudlo sa eskwela? Ang kalimpyo nga nagsugod ni Maria nga mi reverse sa sala, mibaha pinaagi ni Jesus tungod ni anang 7 sacraments. Ang sakramento maoy naglimpyo nato ug maura gyud makalimpyo nato gikan sa sala. Human natog dawat sa sakramento, suportahan sad na sa mga sacramentals. Mo nang dili pwedeng magsige tag gamit og sacramentals nga wa kay sakramento. Kay ang sacramentals dili makapapas sa sala, ang sakramento ra gyud. Mo nang dunay moingon ako dinhi, Pader, pwede imo ming blessingan kay nagpa-civil married man mi. Later na lang mi mag-church. Pinaana ba? Mag-church. Nako, dili ko mo blessing ninyo. Kay kining inyong kasal sa huwis o kining akong blessing ninyo, dili ni makawagtang sa sala nga adultery nga mitapot ninyo karon tungod aning inyong pag-sex bisag way sakramento. Pagpakasal mo aron mapapas ang sala sa adultery, mo ipikto na ang blessing. Kining atong simbahan limpyo, hugaw. Kinsay nang labay na. Limpyo ni. Pero ugwap ani ginindot pag-install ang atong mga tiles, ang atong granite, ugwap ana ginindot paghimo kana mga bangko, unsa may atong limpyuhan. Di ba? So ang pagtaod aning tiles o kanang mga bangko mo na equivalent sa sakrament. Ang kanang paglimpyo nato matag adlaw mauna ang sakramental. Pero kung kanang atong bangko diha gansal-gansalon kay na wa na tarong pintal, bisag unsaon nimog trapo hugaw lang gyapon nagnaong. Kung kining atong mga granite nangasamad ni sa grinder, bisag unsaon pa natog map, pabilin gina siyang batik tan-aon. Di ba? Mao na pakasal usa, una pa-blessing. Nasa'y magdagbata din Pader, blessing akong bata. Nga naman, amo ning ibiyahe. Pila naman na kabuhan? 3 kabuhan. And nabunyagan na wap Pader. Kay naghuwat pamis akong bana nga mouli to amas abroad. Nako pabunyagin na dili ko na blessingan. Kay ang gikinahanglan anang bataa, ang pagpapas sa sala nga panulundon, ang akong blessing dili ni makawagtang sa iyang original sin. Ang bunyag mo'y makapawagtang. Kung mabangga mo ron dito sa unahan, mamatay ng imong bata, tulubago na nimo, nganong wa na nimo palimpyuhi. Muna sa atong simbahan, balaod sa simbahan, ang bata bunyagan yudayon as soon as possible after birth, aron mapapas dayon ang sala nga panulundon nga maoy nagtapot didto ni Adan ug ni Eva nga gi-reverse na ni Mother Mary. Ayaw dugay-dugaya ang imong anak nga mag-antos anang original sin. Tagaig sakramento. Na si daghang magpa-blessing sa balay, daghan kaayong mga kaninyang among altar, Father, blessingi kani among rebolto, kaning among crucifix, blessingi sa ni Father, sacramentals. Pero akong nahibawan, nag-live-in di ay, nagpuyo-puyo ra di ay, wa di ay kasal. Oy, gapakauwaw lamos Ginoo.
makawagtang nas inyong sala kanang naadihang mga sacramentals nga atong blessingan, dili ang kasal ninyo. Diha pagi akong giblisingan nga pag-ingon ako imo ning balay day kay two story perting dakua unya napagoy duha ka buok SUV nga nagparking. Nya tan-aw nako siyang naong di man kay siya dato og naong hasta sa tong iyang kuan ako imo ning balay ni to ang luha mabdos man siya to ang luha siya kabit ra ko pader nako ha unya siya gihimuan kog balay sa akong kanirong kabit kay uno mamikabuok iyang kabit nya wa man siya anak sa iyang asawa nya kanang nangita siya og anak nga lalaki katong lima niyang kabit nanganak naman to mga babae man unya ako father kay laki maning ako mo nang iya kong gipalit himuan aning nindot nga kaning balay aw gipalitan siya ba dito sa subdivision nindot nga unit akong giblisingan ako day kaluoy nimo isa pader hapit mi way ikapalit og kutsara labaw na gyud sa kutsaraon hapit mi perti ginamong pobrihan na ako ni mga ginikanan karon pader hayahay nami na napay balay napay sakyanan sakto pas kaon musabot ra yung Ginoo nako father nako ikaw ra gyud wa kasabot sa Ginoo ang Ginoo mo sabot gina nimo ikaw ra gyud wa kasabot nga mas ngilngig ang epekto sa sala magunsa magnindot ang imong gikaon pero ang imong kalag giuhaw sa Ginoo nga imong Dios magunsa maglig-on ang imong lawas tungod anang imong mga gikaon ug kanindot sa imong gisakyan apan ang imong kalag nagkapakapa sa lapok sa sala nagiyatak-yatakan sa mga tiil ni Satanas nindog na ta